RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Nukaning sa kababay nga nagpuyo sa Inayawan, Cebu City. Ang atuan tatampo nagdasangan nga Kate. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa may kuhaon nimo nga kurso ini college nimo, Kate? Gusto ko mag-nursing, ma. Uy, kun mauna, maayo kay naa tay professional din sa atong pamilya pohon. Ay, unsaon. Napay maguwang nimo nga sayo man kayong nakapamabdos. Wa na gid noon makahuman sa iyang pag-eskwela. Ma, pwede mo gud gihapon motiwas og eskwela sa kuya, gud. Unsaon man pagtiwas nga tabangonon man kaayo ang pares sa imong kuya. Gisultihan ko bitaw na siya nga patiwason og eskwela. Siya man mo'y dili. Siya mo'y dili na lang kuno mo eskwela kay mo trabaho na lang kuno siya. Mao nang ikaw pagtarong gyud ha. Humana gyud ang imong pag-eskwela. O kung mag-uyab-uyab ka, pilian ang laki nga dato nak aron dili ka magkalisod. Ma, first day of school na ko rin isip college. Good luck, self. Hello? Nakita pa din eh? Wa. Okay. Ano na lang kumulingkod ha? Ako din si Tintin. Ikaw? Kate, Okay ra makik-friend ko nimo. Transferi manggug ko. Maunang wa ko'y kaila din eh. parehas day ta. Ay, mao ba? Mayo hinuon. Friends na ta ha? Sure. Oh, wa pa man lagi ka matug. Kapoy man din ni mag-nursing mo eh. Daghan kayo kinahanglan memorize on. Ay, anak gyud na anak. Agwantahon gyud na nimo kay mao man ay gipili nimong kurso. Ay, maulagi ma. Sige lang. Puhon, kung makahuman na ka ining semestera, pabakasyon niya ta para makarelax ka. Mo uli man ang akong amiga puhon. Kuyog na lang namo. Sige ma. Kate, mag-celebrate ko sa akong birthday Saturday pohon. Ano tas amo ha? I-try lang ako tin ha. Manangit pa ko sa kumama anak good. Sige na, good. Ganahan man ko kung nga naagid ka, anak. Kaya ikaw, pwede na akong suod ng amika. Gikan pa pag first day. Sige. Yes! Thank you, Kate. Happy birthday, Tin! Thank you, Kate. Happy kayo kung nitong agid ka. Basta para ni mo. Gipagitaan yun akong paagi. Aw, thank you. Uy, dugay uguli ron ha. Gusto ko nga maila-ila kas uban ako mga igagaw. Don't worry, ihatod dati ka. Sige. Basta kay pahatod baya gid dinhi sa bahay ha. Aron safe nga mauli ka. Ug dili magpalabig inom, Kate. Ma. Thank you, ma. Ni, okay na si mama ni mo? Yes, Tin. Basta, dili lang daw ako magpalabi. Siyempre, no. Dili man sa ko manginom may gyud. Inira ako mga igagaw ay. Nahubog naman gani di ko ba, oh. Guys. Meet my college friend. Best friend again, actually. Si Kate. Hello. Hello? Oh, God, Sissy. Di na magaling mo ba? Nahubog na gid ay. Uy, Brian. Dili intaw ni imong ex. Uy, si Kate ni ako amiga. Anak ko. Ibuhat mo na akong tanan. Giyatag mo ang tanan ni mo. Pagtay ko rin yun. Brian. Pagpuyo ha. Pagpuyo, bing anong giatubang naman na ni mo ako amiga. Uy, hubog na kayo ka, oh. Ay, guys, please kung agak niya, bi. Nagmaoy naman sa disiya, uy. Bayi ko rin yun. Nagkukuptip. Brian, unsa ba? Ito na ka masuwasin. Ginoo ko. Ano si Mandy, Sissy? Ano si Mandy, ha?
bisang kinsa na ko. Kuhaon kag balik! Recorded by X Thunder Gaming. Niya na to sa inyo, Kate. Thank you and sorry guys na hitabo ha. Okay rin tinuoy, nakasabot ra ko. For sure, naaan gyud ka sa kong igagaw nga iyang ex. Naamong good mo similarity sa naong good. Mao di ay. But don't worry. I'll make sure nga mo apologize siya nimo sa nahitabo. Dili na kinahanglan, uy. Okay ra gyud ko, nakasabot ra ko. Nakainom naman sad ko. Bisan pa. Nahibaw ko kung nakuyawan ka ganina. O kita mo yung tanan may nakuyawan pero mas nakuyawan good ka. Kay ikaw gigisigihan ni tudlo good. Sige na, sige na. Huwaton ti kang makasud na sa inyo. O na ako maadto. Sige, thank you pa da. Kinsa man ni? Number aman? Hello? Hi. Si Brian din eh. Igagaw ni Tintin. Ha? Pwede tong... Okay na to. Okay na to. Ay, kabala ka. Okay na good. Promise. Sige na ha. Bye. Nihatagag number na ako si Moy Gagaw? Aw, oh. Gusto man good siya mga yuog. Tin, okay ra lagi. Okay na gyud. Please lang kog ingon niya ha. Ipa-delete na lang ako number. Sige. Sorry. Nalain ka? Wa man. Muna lang kog uli nimo ha. Bye. Oh. Hi. Tibora, quick. Gusto ka? Niya ka? Katong pagtawag na ko mo, yan ako sigawa sa inyong eskwelahan. Gusto lang kong makigsulti unta nimo bahin sa nahitabo. Gusto sa kong sorry. Please. Hatagi ko higayon. Di ko daw itong tao, Kate. Promise. Unsa mo gyud nahitabo? Ay, ibuwagan ko sa kong ex. Kaya iwa ko na ko yung future. Moto iya kong gipulihan og lalaki nga nakagraduate na. Og engineer na karon. Ngano mo masag ka magitag trabaho? Naamputo eh. Magtangan ko og motivation good. Wa ko kasabot sa akong life kung unsa gyud gusto nako. Mura bag, wa ko isalig sa akong self. Abi ni mo no, sayop gid kayo na imong mindset nga ingon na ana. Kung naman gani ang imo salig sa imong kaugalingon, ikaw na. Balag way salig ang laing tao nimo basta dili lang ikaw. Kate, Ayaw pagpakawa sa paglaom, Brian. Dagan pa kayong pwede mahitabo nimo. Dagan pa posibleng na kung mga butang nga nagpaabot nimo. Ang imo lang gyud kay muliho ka. naiba ako, Kate. Salamat sa advice ha, og sorry kis nahitabo. Okay, Roy. Mas nagaan akong pamati karon nga kapaminaw na ko si mong side. Kate, pakigstoryahi sa kuno ni Anthony B. Naunsa man ka, uy. Nak, pagsulti-sulti mo diha kay bakay ra ba mo. Maayo na kay naanay trabaho. Secure na ang imong kaugmaon, anak. Ma, Sige na. Biyaan ko una ka mo din, he. Dong, Anthony, biyaan sa tamo din, he, ha? Ay, maglingaw-lingaw lang sa big-amo sa imong mama, Dong. O sige, tita. Okay na ka, Kate? okay raman. You know what? I like you. Anthony, Please, hatagi ko chance nga maila-ila ko ni mo maayo. If things will work between the two of us, I promise.
dili ti ka lisod-lisoron, Kate. Anthony, Kate, kape oh. Pasensya ha kung di pati ka madakaroon sa mga mahalong nga coffee shop. Mahalong nga kananan. Brian, sultira gud ko. Nganong imo maning gibuhat? Ang unsa? Ginikod. Dili gud ta uyab. Pero every time nga stress ko, spoiled ko nimo ani imo mga pakape, mga street foods. Nga no? Napula na ka? Gusto ko mahibaw kun ngano. Tungod din nakagusto na ko nimo, Kate. Naibaw kong ikumpara nimo, tayo ra kay ko nimo. Nag-eskwela ka, samtang ako, tambay lang. Og di ko gusto nga makaingon ka nga wakoy ayong pagkatao. Maong bisag, sa ingon ani man lang nga paagi, ma-appreciate ko nimo. Og basin pa di hatagan ko nimo higayon. Nanguyab na ka na ko, anak. Pwede ba? Pwede kayo. Huwag karoon pa lang. Gisugot na tika. Tinuod ka? Oh, Brian. Thank you. Thank you, Kate. Isa na ko nimo. Paningkamot ko aron di ko malayo nimo. Aron di ka magmahay nga imo kong gisugot. I love you. I love you too, Brian. Why do birds suddenly... Nagdako ko nga permi isulti sa kumama na ako nga dato akong miniuan. Kaya makadana ako sa mga mahalon nga kananan, kaninang sakinan, para makaprovide na ako og komportable nga kinabuhi. But instead, gipili na ko ang lalaki nga tambay sa pipila ka tuig ug wa pa kahibaw kung asa padung iyang kinabuhi. But it was the same man who got motivated nga mangita og tarong nga trabaho when we met. Aron iya ko madas mga mahalon nga restaurant. It was never easy. But happy ko nga nagpakasal ko sa tao nga grabe ka selfless. Always putting my happiness first over his. I may not married a man who's literally rich, but I married a man who's rich in love, loyalty, kindness, integrity, strength, and character. And he's the kind of wealth I will always treasure forever. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga igalang kaagi ni Kate nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan, Close to You. On the day that you were born, the angels got together. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka, agabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadis lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina.